Nandun, sama ka. Katugon ko. Kadugon? Ayaw kong surang-surang nga. Eh, Ay kong surang-surang nga kay ano. Basta ang katugon, mong baton kag respeto. eh. Okay, nga asa magagikan. Dito, sa akong barkada. Oh, barkada. Basig na, wala ka naligo, kay ulan man oh. Huwag kang ligo. Naligo ko sa balay. Naligo na kadaan. Yang anong naamang ka diri? Kung magano tabang-tabang dito sa inyong balay. Ngayon, kuhan man, inom man cook. Ah, haya-haya bu ninyo. Ako inom-inom mo cook, ikaw inom-inom ka, di ka manghatag, di ka manalin. Ay, nagdili mo mga tagsi papa. Ay mga tag si Papa. Ya kumusta man imong ka naka humana jud inyong eskwela? Ning kuan ka ning unsa man kay year? Unsa year grade? Grade. Grade kinder. Oh, kinder pa ka day. Tiguan naman kay ka, mo tindog ra gud. Kinder pa nang stila nimo. Ako na ba? Dako. Ang lingkod na. Ya kumusta man nakagribon ka? Oo, nakaribot. Unsa may ribon nimo? Kuhan. Magic. Gimagic sa maestra imong ribon. Unsa man ang klase nga ribon, gimagic man. Gimagic bitaw. Ano man? Kaya gimagic nila ang gugma. Unya, sa eskwelahan, kisay pinaka-bright. Ako. Ako yaw. 1 plus 1. Bao na meron. 1 plus 1. Pila tanan? Right. Dili. 2. Two. Oh. Oh. 1. One. Na, dugang nga guwan. Two. Oh. Two. Three. Yung sa man pagkait ato. Sa klase pagkatao ni. Two. Oh, 2. Oh, two ang tama. Oh, tama. Imong teacher buutan. Mm. Dili mamunal. Dili. Pero nakasaban. Mamuna. Ay mamunal gyapon day. Nya nakasaban na kasi mo teacher. Wala. Wala mo ko nagpabandlong saya. Ay wa ka nagpabadlong. Imong mga classmate mga badlongon. Mm. Ah, kiyaw eh. Malipayon lagi ta karon. Oh, Ah, malipayon eh karon. Wa ka nag-uol. wala. Kay hangin. Hangin. Tako amin. Ganun mo ka nag-uol kay? Kay Oh. hangin ang panahon. Oh, yo, nakahihugot. Tidog tarong. Nakahihugot. Oh, Oh. Sige daw. Hugutin. pansin ko na. Ah. Damuday ka? Sige. Hugutin ako. Sige. Papansin. Eh, Ang wala. mama ko. Dili, kabulo ka mo poetry ka ng balak. Sige, balak daw. Sige, balak. Sige. Go. Oh. Ang mama ko Oh. nasa Oh. tiyan. Nasa tiyan ng mama mo. Unya, sige. Sige, pero yun. Ang papa ko Oh. natulog. Oh, natulog. Unya. Kay Oh. naligo pagka human. Ah! Sige. Mama ko Ah, mama ko. ninggawas Singgawas sa tiyan sa tiyan. ni papa. Sige. Ang papa ko Ah, nasakitan ah, sa sa gamot araw. gamot araw. Tapos, Oh, ang papa ko oh. nasa langit. Buhit yung papagago mo naman. Wala. Tarong. Sige, Kat-kat na na ba? mukat-kati, babayo. Mama nasa langit. Muna. Pantay na din, papa Namalikuan. Hagdanan. Halagdanan. Kat-kat kanta.
Tadlok siya ang papa na naglangit. Kinala ko. Buhi pa yung papa kayo na naglangit. Tadlok siya. Alo! Ang naglangit ko. Buhi pa ginawa mo. Takar ko. Loko. Sige. Utro. Papa ko. Nabuhi sige. Papa ko. Nabuhi. Sige ba? Ang papa ko. Oh. Nasa kahoy. Sa kahoy na. Kuha. Og lubi. Yang. Tapos siyang gilato-lato. Okay, klaro eh.